Sa ngalan sa Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. May buntag sa tanan, may buntag sa Pater. Sa misa nato karon ato sa magpasalamat yung kita sa Ginoo sa mga gasa, grasya nga ato nadawat. Importante ko na siya, no? Onya sa ato sa nga misa karon ato sa tagyo ng Ginoo, mga liyas, mga birhen, nga tabangan kita, especialmente katong mamasakito nato, kung makikisuunan, na karon sa ospital, nagpatabang ko sila sa pag-antos, sa ato pag-ampo, sa tanan, nga mga nag-antos, niya sa tanan sa nga na mga problema, personal issues, niya sa tanan sa nga nag-celebrate sila mga birthdays, anniversaries, birthday ni Brother Jonathan karon o sa uban pa o sa dan sa purgatorio o sa healing of our family trees. So karon mag-isuon, mag-inulsol kita sa ato sala rumanda kita sa pagsulog kita Santos nga bisa. Nagakumpisal ako sa Dios mahagaw sa tanan o kaninyo maigsoon kay nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa agay buhaton. Kaya akong sala, ako dakong sala. Busa nga muyo ako ka Santa Maria Karunay Ulay, sanahan mga anghel mga santos, o kadinyo maigsoon, aron niyo ako iyampo sa atong Ginoong Diyos. Kaluyan at sa Diyos, magaw sa tanan, pasayro sa atong masala, dadon kita rin to sa kanabing dayon. Amen. Ginoo, baloy ka. Kristo, baloy ka. Kristo, baloy ka. Ginoo, baloy ka. Ginoo, Maloy ka. karon sad gisaulog nato ang kapistahan ni San Vicente, diakono ug martir. Magampo kita, O Dios, magam nga walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalogi mga maluluyon nga mga pangaliya sa imong katawhan, o gitugo tayo mo kalinaw sa mga adlaw, sa mga kinabuhi, iniya mong ipangayo, pinagi sa Kristo imong anak, nga buhay ko, o gari pang kaniw sa Espiritu Santo, Diyos nga usahangtod sa kangturan. Amen. Gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, samtang na mauli si David ug si Saul, gikan nakigubat sa mga Pilistihanon, gisugat sila sa kababayan gikan sa mga syudad sa Israel. Nag-awit ug nagsayaw sila, dinuyugan sa mga tambor ug uban pang mga tulunggon. Ug sa ilang panaglipay, nag-awit sila. Linibo ang napatay ni Saul, apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Tungod ni ini nasuko pag-ayo si Saul, ug siya miingon. Nganong nag-ingon man sila nga tinagpulo kalibo ang napatay ni David, samtang linibo lamang ang akong napatay. Dili madugay, panag-iyaho nakiya kining at akong gingharian, og sukad ni atong adlawa, gibantayan ni Saul si David. Unya, gisugo ni Saul si Jonathan nga ang iyang anak, ug ang tanan niyang mga sulugoon sa pagpatay kang David. Apan si Jonathan, nagmahal pag-ayo kang David. O gisultihan ni Jonathan si David,
ang akong amahan, buot mo patay kanimo. Busa, pagmatngon og tago ugma sa buntag, unya moadto ako sa uma, diin ka magtago ug makigsulti ako sa akong amahan. Didto mahitungod kanimo. Kun aduna ako'y masayran, pahibaw-an ko ikaw. O gidayeg pag-ayo ni Jonathan si David, atubangan sa iyang amahan. O giingnan niya, nganong gusto nimong patyon ang imong alagad nga si David, nga wala man siya makasala kanimo, ug maayo man ang iyang pag-alagad kanimo. Gisugal niya ang iyang kinabuhi, aron pagpatay kang Goliat, o gipadaog ka sa Ginoo ang Israel. Nakita mo kini ug nalipay ka, busa nganuman nga patyon siya nga wala man unta siya makasala kanimo. Namati si Saul kang Jonathan, ug ang iyang gipanumpa sa Ginoo nga dili niya patyon si David. Gitawag ni Jonathan si David, o gisuginlan niya niining tanan. O gidala ni Jonathan si David ngadto kang Saul, og didto siya nag-alagad na usab kang Saul. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa Dios nagsalig ako, dili ako malisang. Sa Diyos nagsalig ako, dili ako malisang. Kaloy ako, O Diyos, kay giyatakan ako sa mga tao. Sa tanang adlaw, nakigbisog sila batog kanako. Giyatakan ako sa akong mga kaaway sa tibuok adlaw. Oo, daghan ang makig-away kanako. Sa Diyos nagasalig ako, dili ako malisa. Ang akong paglakaw-lakaw imong giihap, ang akong mga luha gitigom sa imong sudlanan. Wala ba sila itali sa imong mga basahon? Unya manibog ang akong mga kaaway, kung ako magsangpit na kanimo. Sa Diyos nagasalig ako, dili ako malisa. Karon sayod ako, nga ang Diyos uban diha kanako. Sa Diyos kansang saan nagas pasigarbo ako. Sa Diyos nagasalig ako sa walay kahadlo. Unsay mahimo sa tao, bato kanako. Sa Diyos nagasalig ako, dili ako malisa. Nabukusan ako, O Diyos, sa mga panaad ngadto kanimo. Tumanon ko ang imong mga halad sa pasalamat. Kay giluwas mo ako sa kamatayon, ug ako sabang mga tiil sa pagkaluka pa. Aron maglakaw ako at ubangan sa Dios, diha sa kahayag sa mga buhi. Sa Diyos nagsalig ako, dili ako
misa. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan na ang Ginoong Jesus, awit sa pagpagdaing. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanausap kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus o ang iya mga tinunan nagadto sa lanaw sa Galilea o gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana naggikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan, o sa kasigbit nga mga dapit sa siyudad sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus, kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Ilabihan kadaghan ang mga tao o tungod ini, si Jesus nagsugo sa iyang mga tinunan sa pag-andam o sakayan alang kaniya. Aron dili siya mapiit sa mga tao. Daghan sa mga tao ang iyang giayo ug ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakit-an si Jesus sa mga taong giyawaan, nang hapa sila sa iyang atubangan o naninggit. Ikaw mao ang anak sa Dios. Apan gipahimagnuan pag-ayon ni Jesus ang mga yawa nga dili sila madugilon kung kinsa siya. Mga igsoon, Banghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So, mga kamatikot kita, no? Naigoy mga tao nga kanang dugukon bitaw sa mga tao sad, no? O, naisad mga butang nga grabe ka-attractive sa mga tao. Halimbawa, kanang Jollibee. Grabe ko ka-attractive anak ko sa mga bata. Sa tinuod lang, mamatay-matay ko na sila makakita. Jollibee, no? O, halimbawa, kini mga balloons, no? Attractive ko na sa ilaha. Sumana nga, ang uban, studihan ko na nila, o nga naman, na kanang maka-attract good anak sila, no? Okay, kanang pabuto, halimbawa, masad, no? Nga nga ma-attract maguna sila. So, daghang kaayo nga mga butang o mga tao nga ma-attract good kita, no? So, sa atong ebanghelyo karon, si Jesucristo, grabe good ka-attractive, no? Sa mga tao. Tinuod masad na, no? Basigari diri sa ato sa Pilipinas, sa Senior Santo Niño, daghan kayo kanang Jesus Nazareno, grabe milyones ang mo prosesyon. So, grabe gud ang ilang nga kanang pagka-attractive you know. So nagay mga tao, mga butang maka-attract ko sa tuwa. Okay? So, muna no, ang una, kung maadto kita kay Jesucristo, maka-attract gud siya. Gani karong adlaw, daghan kaayo mga tao gikan sa Galilea, Saudia, Jerusalem, o dapit sa Idumea, ingon mas tabok sa Jordan, o kasigbit ng mga lapit, naanha ko kay Jesus. Of course, daghan ang mga motivations nila, no? Pero unahon nato kaning kadaghanan na sila mga sakit, walang-wala gud sila, so mauna nga, mo ana gud sila kay Jesucristo para gud nga maghangyo o tabang, paghangyo og milagro, etc. No? Pero namin mga Pariseo, umaanha diha, wa sila siguro ma-attract, pero na-attract sila kay Jesucristo in a way, nga ganahan sila nga itrap siya ba? No?
para na sila kanawang reasons para nga ipapatay siya. So, there are bad and good reasons ngano nga kana sila nag-anha diha kang Hesukristo. Karon si Hesukristo kanang ang pagpasabot diri no daghan mga tawo ang ana diha ang pagpasabot ani nga si Kristo para sa tanan. Christ is for everyone, no? Unya ang iyang mercy, ang iyang gugma, no, transcends all the races, no? All kinds of people, walang boundaries, no? Okay, so in short, we are called to salvation, no? Ano siya, okay? So, and then nakabatkon kita nga baski kadaghan sa mga tao si Jesucristo naghangyo sa mga apostoles kani nga muhawa sila nga withdraw sila sa kalugar. Okay? So unsa man siya hadlok ba si Jesucristo? Dili, tungod sa iyang misyon, no? Tungod sa iyang misyon. So mga tao nagsunod sa iya maski asa siya, no? Pero nangita ko pamagi si Jesucristo para makakomyon siya sa iyang ama, no? Na si ang God the Father. Okay? So may time ko siya, no? So nag-withdraw siya kani mga Pariseo, kani mga Herodian, dahil sila'y kanang intensyon nga patyon si Jesucristo, no? Pero dili pa time niya, sumuna nag-withdraw siya. Okay? So, sometimes, kinibita mag-withdraw kita, ganahan kita mag-inusara, dili ba na pagsabot nga kanang anti-social kita, no? Kano sahay, kinanglagyod nga, kanang mag-inusara sa kita para makapamalandong sa atong kini mga kaugalingon, para makakonect kita sa atong Ginoong Jesucristo, no? Kay ang kuan usani kaning ang timing sa ato Ginoo, no, para sa ato perfect na siya kano sahay, no, para gyud sa ato. Okay, so ang mga tao sa gisulti nako kanha diha kay Jesucristo tungod kay gusto nila magpatambal, gusto nila makakita og milagro, no, anya ganahan sila nga unta makuanan ang ilang mga sufferings bitaw, no, relief, no, from the sufferings. Nya nakita nila sa Jesucristo, no, nga mao na siyang immediate, no, nga makatabang ko sa ilaha sa tinuod lang. Sa tinuod basad, no, ang kung wala na tayo maadtuan, asa pa nang kita maadto, di ba, sa ato Ginoo. So therefore, para sa ako, no, kanang kung wala na tayo maadtuan, ana rata sa ato Ginoo. Ihatag na nato ang trust nato sa iyaha. Okay? So, mao lagi sulti diya sa Book of Ecclesiastes. Now, there is time for everything. Ang Ginoo, kanang naayos siya kini gitawagan ni nga pamaagi. Ang pamaagi sa ato Ginoo, dili nato pamaagi. Therefore, i-submit lang nato ang trust nato sa iyaha. Okay? Unya, ang invitasyon sa ato Ginoo karong adlaw mao nga kung ato kinabuhi, no, is joyful ba? Maayo? Magpasalamat ko kita sa ato Ginoo. Pasalamatan ko na ato Ginoo. Unya, kining atong pagkakamaayo sa Ginoo nga ato nga kining nasinati, mao na unta maghatag ka nato og kusog para magpadayon. Kung ang atong kining kinabuhi grabe kalisod, dili ko kita mo give up. Dili kita na mo despair, no? Kundi tan-awon na nato kada kalisod sa kinabuhi nga opportunity para nga in order that we can grow and we can trust, no, the Lord. Kuno murag challenge ba kay sa tinuod lang tanan nga mga successful nga mga tao nag-agigod sa kalisod sa kinabuhi, pero kay wala sila mo hunong, wala sila mo despair, kundi nagpadayon ko sila nga gibuhat nila nga challenge kato mga difficulties nila sa ilang kinabuhi. Ya ato sad nga hunaon nga gitiming lang sa Ginoo, no?
ang atong kinabuhi. Ang timing sa Ginoo is perfect. Mao na lagi nga moingon kita nga sige kita plano, pero kung di na ang plano nato dili kagustuhan sa Ginoo, wala ta mahihimo. Kundi mag-ampo kita nga ang atong plano mausad ang plano sa Ginoo, tumpak no, nindot ko na siya sa tanan. Okay? So whether we like it or not, continuation man ning atong gospel no, sa continuation kahapon unya masinati masad nato no ang experience diri sa first reading bitaw nga si David gusto ipapatay ni Saul. Unya si Saul na siya anak na si Jonathan. Si Jonathan ug si David mag best friend no? So gisultihan siyang anak ngano ipapatay man nimo nga gani nga nagsilbi man na sa imuha o ngano gipamatay dagwa magani na siya gipatay niya si Goliath etc. Okay? So gipasabot ni Jonathan nga maayo gud si David. Buti no anak si Saul murag na nasina kay David no. So sa ato kinabuhi daghan magud masina pero dili kita kanang unta no kanang waktangan o paglaom bitaw no kay ngano man tungod kay ining-ani ha ang langaw o ang kining buyog bitaw no ambot lang kung ang buyog mo explain sa langaw kung kinsa ang the best honey ba o kanang pupo baski unsahon sa buyog siguro pag-explain sa langaw nga mas nindot ang honey o kang dugos no o sa maka mutuo ba ang langaw dili kay kinaiya guna niya so pasagda na guna sa buyog ang gusto sa langaw kay basi usaw nimo dili ko siya mutuo ana no okay so sa kinabuhi nato laylay man sad no basta ang ato ara gyud mutuo man kita sa gustuhan sa ato Ginoo no ato lagi siya sundon unya magpuyo lang sa maayo no we have to do our part. We must be very responsible with our life. We have to live a Christian life. We have to live a moral life. We have to do the will of God, and that's all. Okay? All right. So, now to taas ka ng adlaw, tabangan kita sa ato Ginoo, sa ato kinabuhi. Magmaayo kita, pasalamat kita sa iya ha. Pero kung dili gani, kung difficult na ato kinabuhi, hatag nato sa Ginoo ang iyang pangaliya kanato mo trust lang ko kita unya mag-ampo permi. Amen. So manindog kita para sa ato pag ampo sa katawhan. Gipadala samahan ang iyang bugtong anak aron ayuhon kita. Busa mag-ampo kita ngadto samahan pinaagi anak. Moingon kita amahan diha sa imong gugma ayuha kami atong usbon. Amahan, diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa mga nangulo niini, ubag kaisog, mubuhat sa tahas sa kanunay pagkabig o pagbag-o sa kagalingon. Mag-ampo kita. Amahan, diya sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang tanan nga nanag-antos sa balatiang walay kaayuhan, malig-on diha sa ilang pagtuo, mag-ampo kita. Amahan, diya sa imong gugma, ayuha kami. Nga dili gayud unta nato piyongon ang atong mga mata, ngadto kanila nga nanginahanglan, hinuon, aktibo kitang musalmot sa kang Kristong buhat, sa pag-ayo o pagkighiuli, mag-ampo kita. Amahan diya sa imong gugma, ayuha kami. Nga sila nga nag-amuma sa mga masakiton, dili gayud unta magmaluya sa pag-atiman kanila, inubanan sa ilang personal nga pagtagad o pagtahod, mag-ampo kita. Amahan, Amahan diya sa imong gugma, ayuha kami.
nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamumot ug Joshua Balipari mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Ayuha kami. Nga ang makaalin nga grasya sa Dios maghinlo sa tanang nangamatay. Magampo kita. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Ayuha kami. Amahan dawata og dungga ang among mga pag-ampo kini among gipangayo kini ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagsun pag-ampo kamoro na awi sakripisyo dawaton sa Dios bahan magahom sa tanan. Duwaton unta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayi, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan, ug sa tibok niya nga santos nga simbahan. O Ginoo, itugot ka namo, nga maganunay kayo sa makalawat, ingon sa angay kay sa matag sa ulog namo ni ining Eucharistia, e magipadayon ng buhat sa among kaluwasan, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo, Maanausap kanimo. bayaw niyo mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa atong Ginoo Dios. Angay ug mataro. Santos Diyos katunhay, magaw sa tanan, ay matarong kayo magpasalamat kami kanimo, kanunay sa dapit. Kay imo gibuhat ang tao, tao sa kayo, imo gisilutan tungod sa katarungan, ug imo giluwas, tungod sa kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pusa, uban sa bangkel mga santo sa langit, asangyo kami sa imumaya, doon sa ihunang pag-awit sa pag-ingon. Santos kay ikaw ginugtuburan sa kasantos padalawin Espiritu pag santos sa igasa aron mahimo kini ala kanamo nga lawas tungod ni Jesucristo ang Ginoo. Usaki sa ko galingon mikuha siya og pan, may pasalawat kanimo mipikas mi atang liningadto sa tinuna ng bingon. Dawata kay inyo tanan og kana kay kini mga akong lawas kay tugyan alang kaninyo. So sa mga pagitapos ng panihapon, bikuha siya sa kalis, may salaw ka ni pag-usap. May atang niningad do sa itinula rubingon. Lawata kini pag-inang pamuntan ng gika ni ini, kay kini maong kalis sa akong tugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo ang ihulalang ka ninyo, alas na ng mga tao, para masala mapasaylo. Buhata kini, para paghandom ka na ako. Kini misteryo sa atong pagtuo. Manluwa sa kalimutan. Ay nagtubos sa ako.
Aron pagkanto sa kamatayan pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo mahaning pas, grabe kalas kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay makamig-isyo ngayon mo tubang bulagat kanimo. Mga kami ng mga lawas sa Kristo, magkiusa Diyos sa Espiritu Santo. Inom din ginawang mo simbahan sa kalibutan, mga may sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Abid Oy among Bispo, sa mga pari, inom Diyos ang among mga igsoon, namatay manumbanhaw sila, tanan nga namatay sa iyong kaluid at silang tanan sa pagsuloong sa kahit simunaong. Kaluid kami tanan, mo kami ngayon makambit sa kinabuhing tunay, Maria, naanyo sa Diyos, sa mga apostoles, sa mga santos, karagatuman sa kaumputol at sa katuigan. Huwag kanila ang mukadayo na makamiyag sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniyo bang kaniyo diha kaniya, gihatag nga na kaniyo gaong nga aman, diha sigaw sa Espiritu Santo, ang tanadugo ko kimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampong rin sa mga nato kabito mga polo gitulo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kayo mo ginaway mo kalusot na doon tayo sa kalinang panahon na tabangan sa kaluoy. Malaki kami kanunay sa salamat na nakasamok sa pamot kay malaumon pagbalis ni Kristo among manunubos. Ginoong Yesu Kristo ngayon sa apostoles, kalibili ko kaninyo kalinawhatag ko kaninyo ayaw tagdaw sala. Padili pagsalig sa masimbarang sibo sa kaumuto na tayo sa kalinaw kayusa o kabuing hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka kaninyo. Manaaw sa kanimo. Karo'y pagkitata at parigsunay. Kalinaw sa tanan, peace to everyone, peace to you. Sa
Kristo, kini mo kordero sa Dios, mausyawag ta sa las kalibutan, mula kita karon dapit alas panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas o dugo ni Kristo, magapigan nato alas sa kanabing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Hop nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langit nun, imong himuon nga marigosa sa usa ka gugma, kiniya mo gipangayo, pinay ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo managa ninyo. Manahaw sa kanimo. Manalangin ka na Diyos magawang sa tanan, ang amarugan ako Espiritu Santo. Amen. Tapos sa itong misa na kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you for joining. Have a nice day. God bless sa tanan.